Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, o Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ituo ako sa Dios nga Amahan makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugot ni Poncio Pilato, gilansang sa krus ng matay o gilubong. Niadto siya sa nga nangamatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa tanang mga anghel ug mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno luwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinudan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit, mao ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno luwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya
Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, mao ang paggaid o paghampak sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kasakit mao ang pagpurong-purong sa atong Ginoong Hesukristo sa purong-purong nga tunok. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, mao ang pagpasaan sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas kami sa dautan. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Manghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno,
ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, mao ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno luwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anhaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinudan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Himaya karay na inahan sa kaluoy ug kinabuhi, kinatamis ikaw nga gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, kami mga hiningin ng anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagapanghilak din hining walo nga luhaan. Nan Senyora among mag-alampo, ipakita mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon.
Kung tapos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, pamatiag kami. Kristo, patalinghugi kami. Dios amahan nga langit nun. Dios nga anak manunubo sa kalibutan. Dios Espiritu Santo. Santa Trinidad Dios nga usa. Santa Maria, higampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Santa nga ulay sa mga ulay. Inahan ni Kristo. Inahan sa Santa Iglesia. Inahan sa grasyang Dios nun. Inahan nga ulay uyamot. Inahan nga putli uyamot. Inahan nga bugos. Inahan nga lunsay. Inahan nga walay buling sa sala. Inahan nga mahigugmaon. Inahan nga katingalahan. Inahan sa maayong tambag. Inahan sa magbubuhat. Inahan sa manunubos. Ulay nga mapuanguron uyamot. Ulay nga talahuron. Ulay nga maluluyon. Ulay nga matumanon. Salamin sa katarungan. Lingkuranan sa kinaadman. Hinungdan sa among kalipay. Kalis nga espirituhanon. Kalis nga dungganan. Kalis nga bantog sa debosyon. Rosa nga dili matukib. Turi ni David. Turi nga garing. Balay nga bulawan. Arka sa kasabutan. Ganghaan sa langit. Bituon sa kabuntagon. Bituon sa pagsangyaw sa mayong balita. Kaayuhan sa mga masakiton. Dalangpanan sa mga makasasala. Maglipay sa mga naguol, hinabang sa mga Kristiyanos, rayna sa mga angheles, rayna sa mga patriarkas, rayna sa mga propeta, rayna sa mga apostoles, rayna sa mga martires, rayna sa mga konpisores, rayna sa mga ulay, rayna sa mga santos nga tanan. Rayna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon, rayna nga gibayaw ngadto sa langit, rayna sa santos uyamot nga rosaryo, rayna sa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasayloa kami Ginoo sa among mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga Ginoo ang among mga pagampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami Ginoo. Giampo mo kami santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Naangko namo ang kaluwasan. Itugot na nga muyo kami. Nga sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an og maangkon ang mga maong gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Diyos nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Nga ang kalag sa mga matinuhoon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.